Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan, kinahanglan mobarog ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon, Ang Putling Ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, Ang Putling Ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Atong ablihan ang atong Biblia sa Marcos Kapitulo 4, versikulo 1 hangtod sa 20. Ang giingon diri, mga kaigsuonan, unya misugod na usab si Jesus sa pagpanudlo didto sa daplin sa lanaw sa Galilea. Daghan kaayo ang mga tawo nga mialirong kaniya ug tungod niini misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug milingkod samtang ang katawhan nagbarog didto sa lapyahan. Daghang mga butang ang iyang gitudlo kanila pinaagi sa mga sambingay. Usa sa iyang gitudlo kanila mao kini: "Pamati kamo. May usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Sa iyang pagsabod, may mga binhi nga nahulog sa daplin sa agianan ug miabot ang mga langgam ug gipangtuka kini. Ang ubang binhi nahulog sa yuta nga batuon ug tungod kay mabaw raman ang yuta, dali ra kining miturok. Apan sa dihang nainitan na pag-ayo sa adlaw ang bag-ong turok, nalawos kini ug kay wala man makagamot pag-ayo, nalaya. Ang ubang binhi nahulog sa dapit sa mga tunukong sagbot. Unya mitubo ang mga tunukong sagbot ug milumos sa mga tanom. Tungod niini wala sila makapanguhay. Apan may mga binhi nga nahulog sa maayong yuta ug miturok, mitubo ug namunga. May nanguhay og tag 30, ang uban tag 60 ug ang uban tag 100." Unya miingon si Jesus, "Kun duna kamoy dalunggan, pamati." Sa nag-inusara na si Jesus, pipila ni adtong nakabati sa iyang pagpanudlo miduol kaniya. Uban sa napulog duha ka tinun-an ug mihangyo kaniya sa paghatag og katin-awan niadtong mga sambingay. Si Jesus mitubag, "Gipadayag na sa Dios kaninyo ang mga tinago sa iyang gingharian. Apan alang sa uban nga anaa sa gawas, ang kamatuoran gipadayag ingon nga mga sambingay. Tungod ni ana, bisan og magtan-aw pa sila, dili sila makakita. Ug bisag mamati sila, dili sila makasabot. Kay tingali unyag mamalik sila sa Dios ug pasayloon niya sila." Unya nangutana si Jesus kanila, "Wala ba ninyo masabti ang sambingay? Nan unsaon man ninyo pagkasabot sa ubang sambingay? Ang gisabod sa magpupugas mao ang mensahe sa Dios. Usahay ang binhi nga mao ang mensahe mahulog sa agianan. Sama kini sa mga tawo nga makadungog sa mensahe, apan moabot si Satanas ug musakmit sa mensahe nga gipugas diha kanila. Ang nahitabo sa mga binhi nga mahulog sa yutang batuon sama niini. May mga tawo nga makadungog sa mensahe ug mudawat dayon niini sa dakong kahinangup, apan dili kini makagamot diha kanila busa dili sila mopadayon. Unya pag-abot sa mga kalisdanan ug mga paglutos tungod sa mensahe, mubiya dayon sila. Ang ubang tawo sama sa binhi nga gipugas sa dapit sa mga tunukong sagbot. Mao kini sila ang makadungog sa mensahe, apan ang mga kabalaka niining kinabuhia, ang gugma sa bahandi ug ang nagkalain-laing matang sa mga pangandoy mupatigbabaw ug mulumos sa mensahe busa dili kini makapamunga. Apan ang ubang mga tawo sama sa mga binhi nga gipugas sa maayong yuta. Makadungog sila sa mensahe, mudawat niini ug mamunga. Ang uban 30 kabuok, ang uban 60 kabuok, ug ang uban 100 kabuok. May the Lord bless the hearing and meditation of His Word. So ang atong gibasa ning takna sa kahaponon, mga kaigsuonan, mao kini ang sumbingay sa atong Ginoo mahitungod sa usa ka magpupugas. Sa tanang mga sumbingay sa atong Ginoo, mga kaigsuonan, mao kini ang pinaka well-known, mao kini ang pinaka inila nga sumbingay. Ug ang mga tawo diri sa Pilipinas makarelate gayud kaayo niini nga sumbingay gumikan kay ang atong nasod usa ka agricultural country. Ug ang aplikasyon niini nga sumbingay, mga kaigsuonan, universal. Universal kung tun-an nimo kini nga sumbingay, tanang mga tawo sa tibuok kalibutan makasabot gayod niini. So tun-an nato kung unsa gayod ang gitudlo ni Jesus niining sumbingay mahitungod sa usa ka tawo nga magpapugas. And obviously adunay upat ka matang sa yuta nga nahulugan sa mga binhi. Ug matod pa sa atong Ginoong Hesukristo, katong upat ka matang sa yuta nagrepresent sa upat ka matang sa mga kasing-kasing sa mga tawo nga napugasan sa binhi sa pulong sa Dios. Ug ning takna sa kahaponon, atong pagatun-an ang pinakaunang matang sa kasing-kasing sa tawo, katong bantok nga kasing-kasing nga girepresentar sa mga binhi nga nahulog sa bantok nga yuta sa kadalanan. So mo kini ang atong tun-an ning takna sa kahaponon. Adunay duha ka bahin ang atong pagpamalandong. Una, the description, ang paglarawan sa Ginoo niining matang sa kasing-kasing nga bantok nga gi-symbolize sa dalan nga bantok. Ug ikaduha, the interpretation. Ang interpretation niini, mga kaigsuonan, dili gikan kanamo nga mga magwalali. Gikan kini sa baba mismo sa atong Ginoong Hesukristo. Gipasabot niya sa iyang mga disipulo ang buot ipasabot sa sumbingay sa magpupugas. So safe kita. Gumikan kay gihatag na ni Hesukristo mismo alang kanato ang interpretasyon niini nga sumbingay. First of all, mga kaigsuonan, the description, ang paglarawan mismo or paghulagway mismo sa atong Ginoong Hesukristo sa unang matang sa yuta nga nahulugan sa mga binhi. "Some seed fell on hard and fallow ground." Mao kini ang giingon sa English, pipila kuno sa mga binhi nahulog sa bantok nga yuta, agianan sa mga katawhan. So adunay pathway, adunay dalan padulong sa umahan, ug katong mga nagdako sa mga baryo ug mga barangay sa atong nasod, you know something about farming and you know something about gardening. Ug nasayod kita nga walay mga simento nga karsada sa atong probinsya, adunay mga dalan nga agianan sa mga katawhan padulong sa kaumahan. Ug kini nga mga dalan, bantok nga dalan gumikan kay kanunay kining natunob-tunoban sa tiil sa mga katawhan. Og kining tawhana nagapugas sa mga liso, apan adunay mga nangahulog sa bantok nga dalan nga wala gani madaro gumikan kay bantok kini ug agianan kini sa mga tawo. Gitunob-tunoban kini sa mga tiil, mao nga ang liso nga nahulog didto sa dalan wala gayod makadulot sa ilalom, nara sa ibabaw sa dalan, wala gayod makadulot gumikan kay bantok kadto nga maong dalan. Ug ang mga langgam, ang giingon sa sumbingay, abtik kaayo paglabay sa mag-uuma sa mga liso nga nangahulog niadtong dalana, niadtong paghawa sa mag-uuma, abtik kaayo ang langgam or mga langgam nga miduol o gituka ang pulong sa Ginoo nga nahulog didto sa daplin sa dalan. So ang binhi abtik kaayong gituka sa mga langgam. As the farmer moved on, mga kaigsuunan, paspas kaayong gituka sa mga langgam, mao nga nahurot ang binhi. Nawala na niadtong ibabaw sa dalan. Dunay mga tawo nga maupagani ang pagsabwag sa pulong sa Ginoo sa iyang kasing-kasing, abtik kaayo si Satanas nga miduol. Ug giilog, gisakmit ang pulong sa Ginoo gikan sa iyang kasing-kasing, mao nga pag-uli niya sa ilang balay, nalimtan na niya ang pagwali, nalimtan na niya ang tanang panghitabo. Mao kadto ang unang punto, mga kaigsuonan, the description. Ikaduhang punto, the interpretation. Si Jesus mismo ang nag-interpret niini nga sumbingay. Siya mismo ang naghubad ug nagpasabot. Ug unsa ang interpretation sa atong Ginoo sa unang matang sa yuta nga nahulugan sa mga binhi? Hinaot nga nakuha ninyo kini, mga kaigsuonan. Ang giingon sa atong Ginoong Hesukristo, that fallowed ground, bantok nga yuta, mao kini ang mga tawo nga na-expose sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Nadunggan nila ang pulong sa Ginoo nga giwali ngadto kanila. Apan gumikan kay gahi ang ilang kasing-kasing, bantok ang ilang kasing-kasing. Wala sila interest, dili sila interesado nga maminaw, wala gani kalipay sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. They are totally indifferent. Siguro kanunay silang tan-aw sa ilang relo ug nagpaabot nga ang pastor nga nagwali sa pulong sa Ginoo mahuman na sa iyang wali. Wala sila'y pagpakabana alang sa ilang kalag. Bantok ang ilang dughan, mga kaigsuonan. Unsay hinungdan nganong bantok ang ilang dughan? Matod pa sa Biblia, bantok ang ilang dughan gumikan sa sala. Bantok ang ilang dughan gumikan sa ilang naandan nga mga tradisyon. Bantok ang ilang dughan gumikan kay wala nila mailhi ang atong Ginoo ug wala sila'y pagpakabana sa ilang kalag. Basin og bantok ang ilang dughan gumikan kay gibantok kini sa ilang gimat-an nga relihiyon. Relihiyon nga wala gani pagpakabana mahitungod sa pagkabalaan ug wala nagawali isip pagkundinar sa mga sala sa mga katawhan. Usa ka relihiyon nga puro ritual ug puro mga tradisyon ug usa ka relihiyon nga wala gayod magbayaw sa pulong sa Ginoo ug sa ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo. Basin og nabantok sila gumikan sa ilang mga tradisyon nga ilang gibalik-balik sa pagbuhat, ang mga tradisyon nga mao ang nagtabon sa tinuod nga ebanghelyo, ug mas pilion nila ang ilang naandan nga tradisyon kaysa sa pagsunod sa tinuod nga ebanghelyo. Ning takna sa kahaponon, mga kaigsuonan, basin og dunay mga katawhan nga nag-abli sa ilang Facebook og kining pagsibya sa atong panimbahon milabay sa ilang Facebook wall, or basin og adunay mga naminaw sa atong pagsibya sa radyo ning takna sa kahaponon ug nadunggan nila ang pastor nga nagwali sa ebanghelyo ni Kristo sa kahanginan ning takna sa kahaponon. Unsa man ang giwali ni Pastor Jeremiah, mga kaigsuonan? Giwali ang mahitungod sa gingharian sa Dios. Giwali ang mahitungod sa kaluoy ug gugma sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Giwali ang mahitungod sa pagkamakasasala sa mga katawhan gumikan kay gisupak nila ang balaod sa atong buhi nga Dios ug gumikan kay sila nakasala, nakabsan sila sa himaya sa Dios ug ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Giwali nga dili kita maluwas pinaagi sa atong maayong buhat gumikan kay ang atong maayong buhat hugaw nga panaptong dinugan lamang atubangan sa Dios, sumala sa Isayas kapitulo 64 bersikulo 6. Unsa pa ang giwali? Giwali nga ang atong maayong buhat dili makaluwas kanato, sumala sa giingon sa Epeso kapitulo 2 bersikulo 8 hangtod sa 9. "For by grace you have been saved through faith, and this is not of yourselves. It is a gift of God, not by works, so that no one can boast." Dili kuno pinaagi sa buhat aron walay bisag unsa nga makapanghinambog. Giluwas kita sa Dios dili pinaagi sa good works, Titus chapter 3 verse 5, kundili pinaagi sa iyang kaluoy lamang. Mao kini ang giwali sa sulugoon sa Ginoo ning takna sa kahaponon. Unsa man ang kaluwasan? Dili ang atong pagkamatarong, kundili ang pagkamatarong sa atong Ginoong Hesukristo nga iyang isulob sa tanang nagtuo ug nagsalig kaniya. Wala kitay pagkamatarong nga atong ika-display atubangan sa Dios. Tungod kay ang atong pagkamatarong, hugawng panaptong dinugan lamang atubangan sa Dios. Dili madawat sa Dios ang atong pagkamatarong bisan pagbuutan kita sa atong pagpamati. Ang madawat lamang sa Dios ang hingpit nga pagkamatarong sa atong Ginoong Hesukristo. And the good news is that kung imong angkunon nga ikaw makasasala ug dili ka makaluwas sa imong kaugalingon, ug kung imong saligan si Kristo sa iyang pagkamatarong, ang iyang pagkamatarong isulob nganha kanimo. Unsa pa nga atong giwali? Giwali nato nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Kinahanglang muagas ang dugo gumikan kay kung walay pag-agas sa dugo, walay kapasayloan sa kasalanan. Well, si Kristo, iyang gipaagas ang iyang dugo didto sa krus sa Kalbaryo, ug sa wala pa siya mamatay, misinggit siya, "Natapos na." Unsa ang natapos? Natapos na ang pagtubos pinaagi sa iyang dugo. Natapos na ang paglukat pinaagi sa iyang dugo. Unsa pa ang giwali ning takna sa kahaponon? Nga aduna lamay isa ka tigpataliwala, tali sa makasasala ug tali sa Dios nga balaan. There is only one God and one mediator between God and men. Kinsa ang bugtong tigpataliwala? Si Kristo lamang. Unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 5. Unsa pa nga atong giwali? Nga si Kristo lamang mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kun dili moagi kang Kristo. Mao kini ang giwali dinhi sa kahanginan. Apan ang mga bantok ug kasing-kasing, ang mga gahi ug kasing-kasing, mahimong mulingkod karon, nadunggan ang ulipon sa Dios nga gawali sa iyang pulong, ug sa ilang pagpaminaw karon, wala sila'y pagpakabana, wala sila'y interest. Ang ilang kasing-kasing gipagahi gumikan sa ilang kasalanan, o gumikan sa ilang tradisyon, o gumikan sa ilang relihiyon. Ang pulong sa Ginoo, pagkahuman mismo sa pagsibya ning takna sa kahaponon, gisakmit ni Satanas ug pagkataod-taod nakalimtan na. Wala gani tingali muabot og 10 ka minuto, nakalimtan na ang pagwali sa ebanghelyo. Our Lord said, after the sower goes on, pagpadayon kuno sa mipugas sa mga binhi or pagkahuman mismo sa wali sa pastor or pagkahuman nga natapos ang pagsibya sa kahanginan, ang pulong sa Ginoo, ang binhi sa pulong sa Ginoo, naara sa ibabaw sa bantok ng kasing-kasing, wala gayod makadulot sa ilalom. O gumikan kay naara sa ibabaw, nakit-an kini sa yawa, giilog dayon sa yawa, gisakmit dayon sa yawa. Ug unsa ang gipuli sa yawa sa pagtanom? Gisakmit sa yawa ang binhi sa pulong sa Ginoo o gitamnan kini sa yawa ug uban pang mga butang. Sama sa kinahanglan pa kong mag-andam og panihapon unya, or kinahanglan pa kong moadto sa akong lula, or kinahanglan pa kong mubuhat sa akong mga assignment sa eskwelahan, ang akong module wa pa nako maansiri, or kinahanglan nga mag-chat sa ami sa akong amigo. Wala gayod makadulot ang pulong sa Ginoo. Wala pa malandungi ang pulong sa Ginoo, natamnan og uban pang mga butang. Now, those things may not be sinful at all, pero kining mga butanga, mga valid nga mga concern sa kinabuhi, mahimong buhaton sa yawa aron atong makalimtan ang pulong sa Dios. You get up taken with things. Ang binhi mao ang pulong sa Ginoo nga matinud-anon kaayong giwali nganha kanimo, bang, napapas, na evaporate, milupad sa kahanginan, sama sa nahitabo ni Haring Herodes niadtong nadunggan niya ang pagwali ni Juan Bautista. And he was not an ordinary preacher. In fact, gilarawan sa atong Ginoong Hesukristo si Juan Bautista nga the greatest of the Old Testament prophet. Nadunggan siya ni Haring Herodes. Ug ang Biblia nagaingon nga nalipay kunuhay si Haring Herodes sa pagkapamati ni Juan Bautista. Nalipay, pero ang iyang kasing-kasing bantok. Basin og nindot kay paminawon si Juan Bautista nga muwali. Maayo kayong mamaba, pero taman ra ni adto ang gibuhat ni Haring Herodes. Nagpadayon gihapon siya sa iyang gibuhat nga imoralidad hangtod nga gibadlong siya ni Juan Bautista ug ang kabit ni Haring Herodes nga si Herodias. Ang kabit, mga kaigsuonan, nasuko, usa ka babayi nga bantok gihapon og kasing-kasing, and the rest is history tungod kay iyang gipapatay si Juan Bautista. Gahi ang kasing-kasing ni Herodes, gahi ang kasing-kasing ni Herodias nga iyang kabit, gumikan sa kasalanan sa imoralidad, gumikan sa kasalanan sa kaulag. Ang pulong sa Ginoo wala katurok sa bantok nila nga kasing-kasing. John the Baptist was gone, and Herod was still steeped in his rebellion and in his sin. Kinsa pa si Haring Agripa, mga kaigsuunan. Si Haring Agripa nakapamati sa wali ni Apostle Paul. Mura og natandog og gamay si Haring Agripa. Pero gumikan kay giharian siya sa iyang ambisyon, giharian siya sa iyang garbo, ug sa pagpataas niya sa iyang kaugalingon, wala niya pakabanai ang wali ni Pablo. Si Governor Felix usab. Mabasa nato kini sa libro sa mga Buhat. Naminaw siya sa wali ni Pablo, nahadlok siya. Nang luspad siya. Kay nahadlok siya sa wali ni Pablo. Pero gumikan kay bantok ang iyang kasing-kasing, iyang gipaundang si Pablo sa iyang wali. Dili siya kasugakod sa pagpaminaw sa wali ni Apostle Paul. Mao nga iya kining gipaundang. You see, bisag unsa ka bantok sa kasing-kasing sa tawo, gihatagan gihapon sa Ginoo og tsansa ang usa ka tawo nga makapaminaw sa iyang wali. Mao nga sa adlaw sa paghukom, wala nay excuse ang mga nagdumili sa pagtubag sa tawag sa atong Ginoo. Sa kalibutan karon, abundansya kaayo sa mga magwalali. Daghang gipang pang-assign ang Ginoo nga mga pastors sa nagkalain-laing dapit. Ang Biblia nagpabilin nga most published book all over the world. Daghan kayong translation sa Biblia sa nagkalain-laing mga pinulungan. Nagpadala ang Ginoo og daghan kayong mga missionaries sa nagkalain-laing kanasuran. And yet, ang kasing-kasing sa mga tao nagpabiling gahi. Bisan niining atong dapit, nagpadala ang Ginoo og mga pastor nga nagsibya sa ebanghelyo. Kumusta ang response sa mga tao, mga kaigsuunan? Nakigistorya ba ang Ginoo kanimo karon, higala? Gipadayag ba sa Ginoo nga ikaw nagmagahi usab sa imong kasing-kasing? Hinaot nga pahumukon kini sa Ginoo. Hinulsuli ang imong pagkagahi, higala, ug itugyan ang imong kinabuhi sa atong Ginoong Hesus Kristo. Ang sala, mga kaigsuunan, mangililad. Ang sala mao ang nagpagahi sa atong kasing-kasing. Ug ang sala mao ang hinungdan nga dili kita ganahan nga maminaw sa pulong sa Ginoo ug musunod niini. Mao kini ang unang matang sa yuta nga nahulugan ni adtong mga binhi. Mao kini ang grupo sa mga tawo nga nadunggan nila or napamatian nila ang mensahe sa ebanghelyo, pero wala gayud sila tinguha sa pagsunod niini. Posible nga moadto usab sila sa simbahan, pero dili ang pagsimba sa Ginoo ug ang pagsunod sa iyang pulong ang naa sa ilang kasing-kasing. Basin og nindot kaayo ang mga singers sa choir sa simbahan. Basin og nindot ang banda, ang music. Basin og duna sila'y gipangulitawan sa usa ka Christian church. Mao nga faithful silang musimba gumikan kay duna sila'y gipanguyaban. Basin og duna sila'y mga business contacts sa church. Na miyembro sa church nga doktor, engineer, nanginahanglan sila og trabaho, so moadto sila sa simbahan dili gumikan sa pagsimba sa Ginoo, kundili dunay mga business contacts, mga business interest. Ang Biblia nagpadayag kanato sa tinuod nga ilhanan sa mga tinuod nga magtotoo. Unsa man nga ang mga ilhanan sa tinuod nga magtotoo? Juan kapitulo 10 bersikulo 27, mga kaigsuonan. Ang giingon diri, "Ang akong mga karnero mamati sa akong tingog." You see, usa na ka ilhanan sa tinuod nga karnero. Mamati sa tingog sa atong Ginoo. "Nakaila ako kanila ug sila nagasunod kanako." Unsa ang ilhanan sa tinuod nga karnero ni Kristo? Nagasunod sa iyang pulong. Nagatamod sa iyang pulong. "My sheep listen to my voice, and I know them and they follow me." Ang giingon sa atong Ginoong Hesus Kristo, kining mga tawo nga bantok ang ilang kasing-kasing, indifferent sila sa pulong sa Ginoo. Indifferent po pasabot, wala sila'y pagpakabana. Bisan pag anaa ka sa simbahan, sa sulod sa simbahan, higala, you don't care about God's word. You have no desire to obey it. Kinahanglan nga mahimo kang concerned ni ana, mga kahigalaan. Kulang kanimo or wala gayod sa imong kinabuhi ang ilhanan nga ikaw anak sa Dios. Kinahanglang maghinulsol ka sa imong sala ug mudangop ka kang Kristo. Pangayua kaniya, higala, nga iya kang kaluy-an. And the good news is that ang matag usa nga muduol kang Kristo, dili gayod niya isalikway. Mao kana ang iyang saad sa Juan kapitulo 6 bersikulo 37. May mga tawo nga nakapamati sa mga sermon, naglingkod na, naa sa simbahan, pero ang hunahuna galatagaw. Kung dunay iro nga mulabay, mas mulingi sila sa iro dayon kaysa maminaw sa pulong sa Ginoo. Kung dunay bata nga muhilak, mas didto sila mag-focus sa bata nga muhilak kaysa maningkamot aron mamati sa pulong sa Ginoo. They go to a place of worship tungod kay uso ang pagsimba siguro sa ilang clan ug daghan silang mga barkada dito sa church. But they take no interest whatever in the preaching of the gospel. Ang ebanghelyo wala gayod nakabunga sa ilang kinabuhi. Pero mao kini ang challenge, higala. Kung ang description sa bantok ng kasing-kasing mao ang description sa imong kalag ning takna sa kahaponon, dangop kang Kristo. Kung wala kay gana sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, paminaw sa pulong sa Ginoo. Kinahanglan gayod nga imong pakigbisugan ang pagkawalay gana nga maminaw sa pulong sa Ginoo. Kay ngano man, Roma kapitulo 10 bersikulo 13 hangtod sa 17, ang giingon diri, "Sumala sa kasulatan, ang tanan nga magsangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Apan unsaon man nila pagsangpit kaniya kung wala sila mutuo? Ug unsaon man nila pagtuo kung wala sila makadungog sa mensahe? Ug unsaon man nila pagkadungog kung walay magwali niini? Ug unsaon man nila pagwali sa mensahe kung walay gipadala nga magwalali? Sumala sa kasulatan, pagkatahom sa mga tiil niadtong nagwali sa maayong balita." Bersikulo 17, "Busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang nabati nagikan sa pulong ni Kristo." Kung wala kay gana nga maminaw sa pulong sa Ginoo tungod kay bantok ang imong kasing-kasing, paminaw gayod. Gumikan kay ang tinuod nga pagtuo nagikan kuno sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ug kung ang imong kasing-kasing nabati nimo nga gahi tig-a kaayo, adunay saad ang Ginoo sa tanang mga nagpaubos. Ezekiel kapitulo 36 verse 26 and 27. Matod pa diri, mga kaigsuonan, "Hatagan ko kamog bag-ong kasing-kasing." Praise God. Saad kini sa Ginoo. "Hatagan ko kamog bag-ong kasing-kasing ug bag-ong espiritu, ug kuhaon ko ang inyong kasing-kasing nga gahi sama sa bato ug ilisan ko kinig kasing-kasing nga unod nga masinugtanon." You see, saad kini sa Ginoo. Ayaw na paglangan-langan, higala. Dili ikaw makaluwas sa imong kaugalingon. Wala kay gahom nga bag-uhon nimo ang imong kasing-kasing. Ug wala usab ikaw gahom nga papason ang imong bad record in the sight of God. Kinsa ang adunay gahom? Si Kristo. Kinsa ang adunay pagkamatarong nga igasulob kanimo aron madawat ka sa atong buhi nga Dios? Si Kristo. Kinsa ang nagpaula sa iyang dugo aron mahuwasan ang kasuko sa Dios? Sa kasalanan sa mga tao, gumikan kay ang dugo mao lamang gayud ang makapahuwas sa kasuko sa Dios. Without the shedding of blood, there is no forgiveness of sin. Si Kristo. Si Kristo lamang ang adunay pagkamatarong ug adunay dugo. Ug nagsaad ang atong Ginoo nga iya kining ihatag sa bisan kinsa nga nagatuo ug nagadangop kaniya nga adunay paghinulsol sa sala. So ayaw na paglangan-langan. Duol kang Kristo karon. Dili kaniya balibaran, dili kaniya isalikway. Luwason kaniya, pasayloon kaniya higala. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.